kining katapusan sa kalibutan, duha ni siya ka levels na ay katapusan sa tinagsa nga kalibutan or individual world o ang katapusan nga tiningob kanang universal world. Pero pulos gid ni matapos. So matag-usa nato naatay atong kaugalingong kalibutan. Mao gani na kanang makuyapan ang tao, moingon din ta wa na siya'y kalibutan. Di ba? Nagitay kalibutan. Kanang mahinano kag katog, wa na kay kalibutan. Nya kanang patay, natapos na ang kalibutan. Natapos na yung kalibutan. Nya kanang makuyapan ka, kanang makatog ka, wa na kay kalibutan. Pero mobalik ra, pero inig kamatay na gyud, tapos na ang imong kalibutan. Nya unsa may mahitabo kung matapos ang kalibutan? Mungit-ngit. Mungit-ngit. Nya isod pag yung kanang lubnganan, ngit-ngit. Mao say mahitabo sa katapusan sa kalibutan. Mutipas na kuno sa ilang naandan nga agianan ang mga planeta, magkabanggaay na, magkabanggaay, og matunaw ang tanan. Ano magkabanggaay man? Kay wa na sila'y orbit, wa na sila'y kalibutan. Unsay ilang gibuhat, nagpataka na lang sila dagan, na wagtang ng ilang kalibutan. Nya humadayon, mungit-ngit. Gilingay mong tupad na wa pa mungit-ngit. Wa pa mungit-ngit imong pananaw. Pero sa dili pa kuno ni mahitabo, matud pa sa unang pagbasa og sa atong ebanghelyo, niingon diri, unya niadtong panahona motungha si Miguel, ang gamhanang prinsipe nga maoy tig panalipod sa imong katawhan. Unya muabot ang usa ka panahon nga hilabihan kalisod, nga sukad masukad wala pagayod mahitabo. Kalisdanan, kasakitan. Nya sa atong ebanghelyo niingon sa dire, sa mga adlaw human sa panahon sa kasakitan. So ang mag-una di ay una pa matapos ang kalibutan, mao ang kasakit. Matud pa ni Kristo, gubat, kagutom, kamatay, sa pana mga sakit, mga kahadlok, makahadlok nga mga sitwasyon, panahon sa kasakitan. Tanawa, kanang tao nga hapit na mamatay, unsay iyang bation gyud, naagi kasakit. Lingay imong tupad, ingnawa pa manakit imong tuhod. Manakit na ginang tuhod, manakit na ng buko-buko, sakit na ng dughan, sakit na ng tiyan, sakit na kaig-o, hapit din nakatog, kana hapit na matapos ang iyang kalibutan. Kasakit yun. Manakit ba? Na nakay mga maintenance, sakit sa kayo igasto para sa maintenance. Sakit kaayo ang dialysis, sakit kaayo ang chemo, sakit kaayo ang pagpa-ospital tungod sa imong mga sakit. Kay hapit naman ka, hapit na matapos imong kalibutan. Og wa gi usa nato dinhi nga dili matapos. Ika kana lagi mga batan-on pader, di man lagi moagig sakit. Mamatay magditso. Dili oy, sa di pa gina sila mamatay, mo sakit ay sakit kay puntian, sakit kayo. Na hepatitis di ay. Ika kana day mo kalit kamatay, kanang mabangga. O sa di pa na siya mamatay, ni kabangga mo kirig-kirig mo na kay sakit kayo. Di ba? Basta mo sakit na gani na hapit na matapos imong kalibutan. Ang kalibutan mausad. Kani din climate change, kaning global warming, kanirong bagyo nato nga gasigig sunod-sunod. Kasakitan manggunagod. Kasakitan.
linog, tsunami, gubat, pandemic, mga sakit o kasakit gina siya. Laing lingi sa imong tupad, ing na malipayon ra ka karon. Ing na kanoy na malipayon ra ka. Nya moingon kay siya, ay daghan kay problema sa hapit na matapos imong kalibutan. Nakaroon unsa may buhaton. Doon na rabay saad ang Ginoo diri sa atong unang pagbasa. Ningon diri, ug daghan sa mga nangamatay ug atuan na sa lubnganan mabanhaw ngadto sa kinabuhing dayon ug ang uban ngadto sa kaulawan nga walay katapusan. Kani di nga tong katapusan dinhis kalibutan mga igsoon, di day ni siya katapusan, mabanhaw di itang tanan. Timan ini ha? Propeta Daniel. Nya naasad ni siya sa sulat dito sa daghang ipang sulat diri sa New Testament. Nga inig kamatay di nato dinhis kalibutan, mabanhaw di ay tagbalik. The same person, pariharang tawhana, pariharang nga padersyano, pariharang nga kisa pumailain na imong tupad. Mabanhaw ra na siya. Pero doon na kuno'y mabanhaw para dadon ngadtos langit, kinabuhing way katapusan, naasay mabanhaw nga dadon ngadtos kaulawan nga way katapusan, kadtong impierno. Gilain na sang lingi. Ang di mo lingi, adtos kaulawan way katapusan. Ing na kuno imong tupad, ing naasa ka kadada, asa ka kadadon, ing na kuno. Importante kay ni ha? Banag asawa, pahinomdumi ang inyong mga kaugalingon matag adlaw, asa ka kadadon og mamatay ka karon. Kay ningon rabas Kristo diri, kaning taknaa sa kamatayon way nahibaw. Naa na ang imong mga sakit og kasakit, pero wa pa jud ka kahibaw kanus ang mabugto ng imong ginhawa. Unya kun mo kalit unya na, asa ka kadadon. Kanang imong pagsigig sugal, inig kabugto nimo asa ka kadadon. Kanang sige nimong suyop ug mabugto kag kalit asa ka kadadon. Kanang sige nimong panglibak, kanang imong katapulan, kanang imong pagsigig cheating diha sa imong exams, panahos exams mga estudyante, asa ka kadadon ug mabugto mo diha. Kanang inyong siging kuyog-kuyog manag-uyab, siging tinukhangay way mga kasal, asa ka mo dadon og mabugto mong kalit mo kabangga ng inyong motor gisakyan? No. Kining siging panguliktas pare, asa ka ni dadon og mabugto ni kalit? Ana ba mga pangutana ba? Kining pagsige na kog baligyag slat, asa ka ko dadon og mabugto kog kalit? Kamusang kasigig palit og slat, asa ka mo dadon kun mabugto mo kalit? Kining atong pagtukod og mga balay para sa mga balay sa mga pamilyang portig yung batiag balay, luoy kay balay, asa ka ta dadon inig kabugto sa atong kinabuhi? Kanang siging pangurakot dihas gobyerno, asa ka kadadon kung nagsigi kag pangurakot ug mabugto kag kalit? Kanang siging hearing nila diha sa Senado o sa Kongreso, kanang ilang hiring-hiring, asa ka na sila dadon kung mabugto o kalit? Kana bang mga pangutanaha? Kanang sige nimong pakolor sa imong buhok, siging kiskis anang kilay, siging inom anang pills, palaygit, siging gamit anang kondom, asa ka kadadon kung mabugto kag kalit? Kanang siging dumot, way tagdanay tungod lang anang utang, kanang sige nimong pangural anang agianan, nga wa nay agianan imong silingan, kanang sige nimong kural anang mga agianas tubig, nga wa na noy agianan ang tubig, unya adto na mulunop sa imong silingan, asa ka kadadon kung mabugto kag kalit? Kana pangutana? Sige, lingi ag usab imong tupad unya kablita, tutuki ang naong, ing na tanaw ni mo nako, malangit ka ko, ing na kano.
Ing na bang imong tupad ina tan-aw nimo nako, malangit ka ko. Ya, imo mo nang bana, imo mo nang asawa, sa kanang naong ni mo. Kamong mga anak, ingna ko no inyong parents, ma, tan-aw ninyo nako, ma, malangit ka kung mabugto ko karon. Ya, kamo sa mga parents, pangutana sa mo sa inyong mga anak ko Ingna, dong, dahil sa inyong tan-aw nako, malangit ka ko kung mabugto ko karon. Ngayon din inyong anak, kanang imong kayaw-yawan, ma, di ka malangit, anak. Nya mayon sa inyong anak, inyong ginikanan, dong, kadang sige nimong duwa anang computer, kadang cellphone, hapitin na mo mga tuog, murag duda gyud ko, di na gyud mo malangit ana. Be ako mangutana ko ninyo, kining sige na kog baligyag slot dire, malangit ka ko ani o maimpierno? Kusga. Malangit man ka, di atong padayonon. Wala. Ako mong tagag-update. Ang namalit ani atong slot, siguro jud kong malangit ni silag mabugto ni silag kalit karong adlaw. So, nanatay halin sa atong SBF DAG para sa atong kumbinto, 43,787 ka slots. Napay 16,213 ka slots nga makapalangit ninyo. Tag 500 pesos per slot rani. Nya naa sa tay 16 slot challenge, tag 8,000, nanatay 302 ka 16 slot challenge. So nanay mga 302 nga dako nagigpuruhan malangit kay ni challenge gid sila. Nya kaning atong si Tio MM para atong ipangtukod og mga balay, nagsugod na tag tukod karon, sugod nagpamanday dito. Next week na lang ko mo report kay pa may nahuman. Hali na tag 45,809 ka slots, naapay 24,191 ka slots nga available, tag 100 pesos ra gini. Nya naapay 61 slot challenge, kay 61 man kabalay ang atong tukoron. Nya 61 years old naman sago, i-equate lang na nato. 6,100 pesos. Nakadawat na sa tag 217 ka 61 slot challenge. Atong pagpakan ang tanang namalit ani. O mabugto mo karon, dako na gyung puruhan nga malangit mo. Napagay ni text na ako usa sa atong mga kanabang mga vloggers nga ni-reblog sa akong humili, nya buutan man ni siya na dila na ko isulti sa dangiyang vlog kanang ning tabang kuno siya baligyag slot pinaagi sa pag-post ngadto sa iyang vlog sa atong kanini ang mga account ana nya giingnan kuno siya, oy scammer ka. So kamong mga mamalit og slot online kanang dili na scammer basta ang ilang i-post kanang atong ato sang gipakita sa atong official Facebook page o YouTube. Ang atong YouTube channel nga official kaning Padriciano Ubod, mga 2008 na ni ka subscribers, 2008,000 ka subscribers. Nya inig online mass kanang panahon sa offertory song o sa final song sa atong online mass, i-flash man na namo ang mga official information. Ang kanang ubang mga vloggers nga mo post pud ana, mo imbitar ninyo pero ang ilang ihatag nga account o GCash, bank o contact persons mao ang atong official nga gipakita, dili na sila mga scammers. Pero tagaan mo laingan sama anang Rosemary unsa pay mga ngan diha, dili na mao scammer na. So ug mabugto sad na sila kana mga scammers, asa man na padong adto sa ngadto sa impierno. Mao na hinaut unta nga kita magsigi jog evaluate ug ang the best way matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, bantay ako o Dios kay ikaw ang akong gilauman. Dili ta mulaom
sa tao o sa butang dinhis kalibutan. Kay mga wara na sila. Adto ta mulaom sa Ginoo, sa atong Dios, kay siya gyud mao ang tinuod nga way katapusan. Ug unsaon man nato pagpakita nga milaom tas Ginoo, sama ni Kristo diring hisgutan sa atong unang pagbasa, mubuhat ta sa atong kinabuhi isip pari. Kitang tanan nga nabinunyagan, nahimo mangitang mga pari. Ug unsa may trabahos pari, magampo, magantos. Ampo ug antos mao ni ang basic nga trabahos pari. Ampo ug antos. Muna si Kristo isip pangulong pari, matud pa dire, mihimo og halad nga makapapas og sala. Ug unsa may iyang gihimo, nagantos ug nagpakamatay para nato. Mao ni trabahos pari. Gilas na lang lingi sa imong tupad ing na sugod karon antuson tika. Sige. Ang kanang di mulingi, peligro mo, mabugto. Naataroy mga kandidato, kandidata sa atong umaabot nga eleksyon, pilion nato kadtong mga kandidato, kandidata nga nangambisyon nga atong pilion or magpa-re-elect. Pilion nato kadtong kamaong muantos o kamaong muampo. Kanang di kamaong mutahod o Ginoo, nya di kamaong muantos, gasigilag padato silang kaugalingon, naman na makita man na nato social media, din ana nato sila pilion. Kadto lang muampo o muantos, aron muagak sa katilingban, ngadtos tinuod nga kaluwasan. Dili lang kaluwasan sa lawas, kaluwasan gyud sa kalag.